Ulo, grabe. Ubay-ubay sa pangbat na ito nagkuha. Tapos kaya Kailangan mo natin na rin siya. Ano? Wapos kung magbatangin na ganito. nagkuha. So, simpa sa badag balahaw. Tapos kaya Morning. sa yuha mga gato noon asa man tanapod. Paunas Sa ba tripping na toron? Ito daw nasan. Nasan ta? Tapos nasan. Inas ta? Balik sa iyo so gari sa mga amigo. Inas ko na me. Pagpagita ka paghimuta re. O karon ko yogi na pon mi sa pagtanaw karong adlaw ug ang tripping na moron kay bagong tuig man magpalihis amig padagat karong tuiga. Syarog di mi matugkan og himbis ani kadugadjan. Pan sa dili pa mi modong sa hunasan, mga pin na lang pon mi daan kay para masudlan pon ni gamay ning among tiyan. Ug amo na lang pon ning iparisan og utap nga kinalamian kay dugay-dugay baya pon ning among baktasan. Nagsabot-sabot man gud mi ani gahapon nga manginas ko no me. Unsa kasagaran man gud ning sabot-saboton kay di jud madayon. Kay wa man ko nagdahom nga tinud-on day ni Tupertsky ang among sabot. Ug natinga man ko kay Sadjo man namukaw na ko ni si Tupertsky. Milagro kini tunong. Mao na nga mo na lang juning dadyonon. Unsa pagabot na namo diri sa pantalan kay medyo taob-taob pa man. Mao nga mo sa raman ning gipataod-taoran. Og nilahos na lang pud mi diri sa unahan kay mong tanan mi og unsa jud ni orasa nga hunas. Dako day hunas ron. Sayo ra day ekonomi ka jud niare. Dapat day mga unsa orasa hunas day mga alas 8. Hunas na ber. Pwede na day. Dili pa man kayo ni Hunas pero pwede nami magtaak-taakan Ang among style amo na lang tunob-tunoban kay may bawaan man na og nakatunob na baka ginason. Ang delikado og tae imong matumban. Og di na ko makalimtan ning lugar kay sa una sa mga bata pa mi. Ari jud may kalingaw diri manginhas. Og diring dapita dili pa ni kayo lapok. Og ang style namo sa pagpanginhas sa una kay mangita ra mi og kahoy. Unsa among butangan og lansan. Unsa amo dayong ikaras-karas sa balas kay mailhan man to og nay kinason kay masangit man. Pero karon amo na lang tumban-tumban sama ani What? Handa ka na cover. Og diri sa unahan nakakita po dadon si Tupertsky og bat. Murag batuli man siguro nga aning bata kay isa man gikiskisan kay gahi-gahi kuno ning klase nga bat. Og isa po dadon ang ginluan ang tinae. Og tulo na demi ani nang uha karon kay ngapas man si Nico. Mao nadugay din ni siya kay namahaw po ni siya daan. Mas nindot ni kay napun-an na pud mi og usa. Og shout out di ko ni Dong G Vlog di ay nagabot mi diri ganiya sa pantalan. Bay-bay na kuha na to ber. Da. Bat. Lah batangin no. Ay lami sa kilawon. Ano? Wapos kung magbatangin na ganito. Nagkuha. Ay, ibong kalis mo. Ano pa? Duwa. Susunod lagi. Kapal to. Nagbat bay. Ubay-ubay. Ulo, grabe. Ubay-ubay sa pangbat na ito nagkuha. Tapos kaya Kailangan mo natin na rin siya. nakuha sa lito bo. Be, itsa. Sa karon kay napuno-puno naman ning among sudlanan, maong nahinay-hinay na lang pud mi pauli. Wa jud pud may gadahom nga mapuno-puno din imong sudlanan. Pero ang bat may nakadaghan ani kay dagko mong gutong bata. Pero wala pa gani ko nakainom. Murag nalilong na kong pananaw. Bantog ra kay bahalina man din ning gisudlan. Puno to Berske. Timpas na po nagbalahaw ani to Berske. Toled na po tinahay na to ani ron. Dali, meron. Ano man na to Berske oy. Sus. Ibot nga basog kamalansi. Umuta na Muro mo maglaway na ko to Berske. Muro naglaway to ko to Berske. Be, tilawan we. Bala ko pa timpla ba. Miyo Dili isa. butangan na lang po niglukot kay para pa color-color ba. Impas na po ng balahaw ay. Pas kisi-kisi. Sa hindi siya nakan. Karon kay naluto na nga itong pagkaon. Mangaon day ta. Napoy lukot mo. Kaliw mo na. Sus. Sulipan to Berske.
Mana unod to siya? Ano na? Bahaw. Bahaw first. No. No. Manahilis ah. Ano? Tara na. Yes. Okay kayo.